nimo moadto og Manila tapos wala kay kabalaanan kay siyempre moadto gyud kag Manila kay daghanay ba mga silingan nato na ang Manila lahi ra daw kaayo kay grabe daw ang building tapos dagko daw kaayo tapos ang mga sakyanan daghan daw kaayo ing ana ba daw dito sa Manila. So ako dati 16 years old ko pag graduate na ako og high school nag-apply ko og maid adto og Manila. So gikuha ko sa akong amo. Oo, gikuha ko sa among balay. Tapos pag human ato ay wala lagi ko kabalaanan kung unsa ng mga hotel-hotel sa dinhaa. Kay bata pa pug ko inosente pag yun si Inday. Oo, virgin na virgin, fresh from the farm pag yun ko ato na time. So anyway, gikuha na ako sa akong amo. Tapos hala kay nakatulog ba ko sa sakyanan. Wa ko kabalo na natulog, ipatulog na dai ko niya sa hotel. Oo, may gani sab kay wala hilabti si Inday. Oo, tapos pag human ato, gipapili ko niya kay pagkaugma daw flight na daw na ako ingon siya na. Dayon sa may gusto nimo na sakyan, airplane or barko. Tapos daghan may nag-ingon sab na ang barko daw kay hanoy pud lagi daw. Oo, tapos dako daw na kaayo tapos gusto gyud na ako matry kung unsa gyud ang barko ni ana lang ko. Ni ana ko sa iya na, kuya, magbarko na lang ko kung pwede. Tapos ang barko kay 3 days man dai maabot dito sa Manila. Ing ana dai kalayo no. So, wala nagkuha nag-ticket, nag-book na. Hala kay lisod gyud ning ko ano, inosente ta kaayo kay wala may nag-guide sa ako tapos ako ra gyud isa. So ni-follow ra ko sa mga tao kung hain sila padulong. Kanang papel gani nawala pa kaw na siya. Oo, tapos di ko kasulod sa barko kay naamay ko andin ha brag security guard na usa daw ka isulod, i-make sure na katong ticket nimo imong dala-dalahon kay ako kay daghag sab kog kuan, daghag ko kaayo, wala na ko kabalo kung hain na to siya padulong. Gihanap-hanap gyud nako, wa gyud nako nakit-is. So gitry na ko adto sa security guard, giigna na ako na, kuya. Wala ra ba ko yung anak na wala ra ba ingon din ang security guard na, ma'am, di gyud ka makasakay kung di mo makita. Gihanap-hanap gyud na ako, hala guys, kay paghanap na ako guys, nawala ako cellphone. Tapos unsaon na lang nako kung nawala to akong cellphone, di ba? So hala, sige kog pangita dito, adto tapos pag human ato guys, may gani na bata naghihatag ang ako cellphone ni ana siya na ako ado tong cellphone tapos tinuod sab gid kay ako agid to cellphone. Tapos wala gid na ako nakit may gani ang security guard gikapoy gyud ko ningon ko, kuya, wala gid na ako nakit ingon siya na, sige, mananghin lang ko sa kuan kung nagyod imong pangalan dito adaw nakabutang bagyod na ama hinuon sab. So nakapasulod na ko ta. Tapos ang kuha dai sa kung amo na kuan, ticket sa barko kay pang social bayot, wala ko ka-try ana sa kinabuhi na ako. So first time lagi na ako sa barko, social kay cabin man. Na siya isa ka kwarto, ako ra isa, tapos social ang mga baso, mga ingane na ikog, ingani siya ingani siya na ikog. Tapos ako kay wala pa ba ako nakatry og mga ingana kay inosente ba ako, wala ba na sa mua, wala ba na sa bukid sa dihang. Na nagtuktok ligtuan na ako sa kwarto na ako kagalingon shower, na ako kagalingon TV, ako lang isa gyud sa kuan kwarto. Tapos na nagtuktok sa ako na security guard ni anak siya na, ma'am, mga una daw, ingon ko na haman ko pa daw mukaon. Gignan ako na, kuya, haman ko dapit mukaon. Ingon siya na, dito lang sa restaurant, ma'am. Ingon ko na haman dapit ang restaurant, kuya, gituluang ko niya. So adto na ko dito agi. Ingon siya na, day, dala lang ang imong ticket, day. Tapos ingon ko na, no, wala na ba akong ticket? Ingon siya na, number na lang daw sa akong kwarto. Katong kwarto na ako sa barko daw. Unsa daw ang number na ako. So nakabalo man po ko, ni adto ko dito Hala, pag abot na ako dito na ang mga pagkaon naka-serve na tanan. Tapos pangutan-on man kanila kung unsa daw gusto nimo kay mao daw na i-serve nila. Burak kay balig kuan, menu. Tapos giserve na nila. Hala kay na may mga kutsilyo yung anak ba yung mga dato taro magkaon. Nay kutsilyo na apay mga baso na mga naiikog-ikog. Daghan mga sosyal. Hala kay di man ko kabalo mo gamit lagi mga baso na ingani. Kay wala ba na dito sa bukid. Hala, abi nimo kung giunsa na ako og gunit. Ging ani gyud ako og ginit bayot. Oo, kay basing matagak ang baso wa ko ikabayad. Oo. Tapos na ay tulo ka babae, mga kuan sab sila kanang mga dagko na sila good. Oo, dagko nagilad marag. Kapila na gani sila balik dito sa Maynila nga na ba dili na sila inosente ni ana sila sa ako aday. Tagris amang ka, giigna na ako na taga Mindanao, ingon na siya, first time nimo nakasakay kag barko? Ingon ko, oo, first time, kay nga naman. Ingon siya na, kasi kauban nimo dito sa kwarto nimo, ingon ko, ako ra isa, ingon siya na, kasi ilang kwarto, dito sila sa kuan, kanang public lang.
Tapos katong tulo ka babae na naila na ako, gusto sila makiguban sa ako sa kwarto. Kaya ako ra lagi daw isa, ingon sila sa ako na okay ra ba daw kung dito sila sa mag-stay sa akong kwarto. Ingon ko okay ra kaayo kay para sa dili ko laayan gani, kay para sa makauban-uban ko sa ila kong mga on. So niuban na sila. Tapos happy na kami sa Manila guys, nanawag ng akong amo na kuan daw, sunduon daw ko nila, ang ila daw sakyanan, pula daw, tapos ang ilang gisuot, nakapulo daw sila glow, tapos nangutana sab siya kung unsa daw akong suot. Tapos mo to yung talk, giingon na, mao ni akong gisuot, nga nagisundo na ko nila. Tapos pag human ato, pag abot sa ilang balay, gi-introduce na ako ang pangalan, nga na, mao na ilang mga anak. So, pag human ato, mga taod-taod, ingon siya na, Mercy, bili ka muna doon na ano daw, sitaw. Hala kay, wala man ko kabalo kung unsay sitaw, kay siyempre, bago pa ba ako sa Maynila, tapos wala ba ako kaayo Tagalog, kay nag-eskwela ba ako, kay wapon na minaw, oo, resist, maulagi na, mag-eskwela gani mo, ayagid mo, pag huna-huna og resist, paminaw gid mo sa inyong maestra, kay na, luoy gid mo kung kay bawanan. So, adun ako, ingko, sige ate, so si adto ko, tapos ang ako mga Tagalog-Tagalog, kanang bakikaw ba, kanang unsa pa na dili kayo, kapariha, baburagahi siya, tapos Bisaya ba yagid ko, so ni adto nako, ingon ko kuya, ni anak ko sa tindero, kuya, pabili ng sitaw. Ingon pa ng kuan, tindero kay busy, madaghanay gay na malit. Kuha ka na lang dyan. Sabi ko, okay. Tapos, sige, pangita gid ako, kung sa may sitaw. Tapos, tuyok-tuyok na ako sa tindahan. Daghanay na ako ng nakita na ako ang kuan, batong. Katong kuan, batong. Pero, ako kabalo na, sitaw na da ito. Tapos, nianak ko sa tindero na, kuya, parang wala kayong sitaw dito. Ingon siya, nandyan, marami nga kaming sitaw dyan eh. Tapos, wala gyud na ako siya nakita. Tapos, ang lalaki ni anak doon siya na, Bisaya ka ba day? Ingon ko, oo, Bisaya ako. Ingon din siya, kaya pala ang tigas ng Tagalog mo. My God, ilang kabalo siya na Bisaya ako kay matigas daw yung Tagalog ko. Oo, tama at least. Busulti na lang yung pag tinuod na Bisaya ka, di na ka magpa-feeling, magpa-aksip-aksip na Tagalog ka kay wagay ka kabaloon sa sitaw. Tapos, magbili po daw ng kuan. Yung ahos daw, di ba ang ahos sa atin kay bawang, ang Tagalog sa ahos kay bawang, sabi ng amo ko, bili ka din daw ng bawang, Mers. So, sabi ko sa lalaki, kuya, may kayo dito, ahos? Sabi niya, anong ahos? Sabi ko, ahos ba yung panggisa na puti ang kulay? Tapos gitanaw na ako, gitudlo na ako, nakana siya kuya ba? Ingon siya, ay, bawang yan sa Tagalog. Ingon siya, ikaw mag-ano ka ng Tagalog talaga kasi mahirap dito pag Bisaya daw. Pag Bisaya ka, tapos bago ka lang sa Maynila na, matunto lagi daw. Tinuod bitaw na, matunto yun daw ka. Tinuod ba na? Tapos, guys, adto na migmol. Nabay ng mga escalator na kay ako, wala ba yung na sa bukid. Wala pa ako nakatry nga na kay, siyempre, pobre rabay ako. Adto na nag-shopping namin sa akong kuan, kauban na ako na housemaid po, shopping namin. Hala, kay di man ko kabalo mo sa kayong escalator. Bayot, hapit ko na mo ang akong naong sa escalator. Kay di ko kabalo. Niana pa tara ko, nagpa-pretend pa ko na. Ay, Diyos ko, hapit ko matagak, hapit ko nadalinas ni anak ko, pero ay tuwag yung ko, kabawanan kung unsaon pagsakay sa escalator. Gipauna pa na ako akong kauban, giignan ako na ikaw una. Tapos na ay tuwag yung ko, may gani, yung ko na mo, nakagunit ra ko sa kuan, sa gunitanan gani sa side niya. Nakagunit ra ko, kay kung pa nakagunit, Diyos ko Lord, namuumo siguro ko nito. Daghanay na may tao. Daghanay gyud ko mga experience na mga ingana di gyud lalimbitaw na kanang inosente ka tapos magpa-pretend ka. Dapat mangutanag gyud ka kung wa ka kabalo kay katong pag uli na nako human nakibalik ko pag kuan trabaho didto tapos sila man puy mo palit og kuan lagi ticket pauli nimo. So 2 years ko nag-stay sa ilaha, nag-work ko dito at sa housemaid sa ilaha katabang. Giglan ko sa kong amo na kung gusto ba daw ko muuli nara daw sa ako kay ilaha man po daw pamasahe. Ingon ko sige muuli na ko kay gimingaw na pud ko sa kong mama. So uli na ko ingon siya na unsay daw gusto na ko sakyan. Ingon ko na nakasakay naman ko barko di gipili na ako airplane na pud para mapili ako kung unsa pud kahanoy ang airplane. So gibok na nag-take it duha mi sa ako kauban ako kay taga Mindanao man pud tong isa pero dili mi silingan taga Tandag man siya, layo-layo siya mga 4 hours ba ang biyahe sa ilaha pa sa amoa. So nagsabay mi og biyahe, hala. Kay ang problema kay dili man mitapad sa airplane, lahi man siya na ingkuranan. Tapos ako nagpa-pretend pong ko, nakabalo ko mag-seatbelt. Diha na pong ko nagproblema sa seatbelt. So, ingkod na ko. Mag-seatbelt ba kapag abot mo sa airplane dito mag-seatbelt ba dayon ka? So, nag-seatbelt na ko.
tanawan na akong katapad kung yung sa niyang seatbelt. So, okay, kaayo pagbutang sa seatbelt. Pilmero. So, hala, kaon-kaon taraw ko sa airplane, kaya naman taraw ko snack, oo. Kaon-kaon taraw ko, walay problema ba? Kaya siyempre, ang akong kauban, di mo ko kachika, kaya tuwa man siya dito sa pinakalikod na ako, kaya nag-una-una man ang akong ingkuranan. Hala, nakalanding na sa Butuan. Landing na, diha man kukuan, diha man na airport, landing na, di excited ako kayo. Siyempre, 2 years ba ya? Wa ko nakita akong pamilya. So, na-miss din ako sila. Guys, nakatawag yung ko. Pag landing na, di ba, mag-ingkod pa ka na, tapos mag-signal man ang airplane kung pwede natanggalon ang seatbelt. Hala, pangtanggal na ang mga seatbelt sa mga tao. Ako di man ko katanggal sa seatbelt. Oo, di ko kabalo magtanggal sa seatbelt. Ang problema sa ako, kay wa man ko nangutana sa akong kuan, katapad, kay nagpa-pretend. Mauga na yung ingon ako, guys, ayaw gyud mo, magpa-pretend ka ng tagaw mo, tapos magpa-pretend mo, diha na, maulawan hinoon mo samot, mas okay hinoon ng mangutana mo o mag-ask mo sa imong katapod kung unsaon ni kay para tudluan kaniya kay kung magpa-pretend ka mabilin ka sa imong ingkuranan walay kahibaw-anan. So natingala ko tuan ang akong katapad nilugwa na ako na lang nabilin. So ang akong kauban tuwa pa man sa pinakalikod. Gihuwatan ako siya kay para igno na ako natabang. So, gianana gid ako ang seatbelt. Hala, talong-talong gid ako siya. Ako gituyok-tuyok na. Wa gid siya natanggal guys ang seatbelt sa kuan. Airplane wa pagid ko nakatang akong mga tao nakaluguan na. So, ang akong friend hapit na magignan na ako siya na, "Hoy, gignan na ako. Ate Jane, tabang." Ingon siya na, "Anong nangyari daw?" Ingon ko na, "Dili ko kabalo mo tanggal." Ingon siya na, "Bakit hindi ka nagpaturo sa katabi daw na ako? Nga wa daw ko nagpatudlo. Giignan na ako na wala pug ko na gani nakabalo." Ingon siya na, "Anaon ra daw nimo." So giikot na ako, Diyos ko Lord. Naulaw gug ko kay ngon daghanag ko nagtanaw sa ako kay ako sa line dito ako na lang ang nabilin dito kay naapa ko sa naka-seatbelt pa ko. Oo. Tapos, maugan ng next time guys, kung mga tagaw-tagaw mo, tapos first time pa ninyo gikan mo sa province, tapos wa mo'y kahibawanan, please, mangutana yun mo sa inyong katapat or kinsa pa na ayaw mo pagkaulaw pagpangutana. Kaya nga naman, mas nice yun mangutana ka kaysa magpa-pretend ka na update ka, kanang dili ka inosente, tapos di ay ito sa ending, inosente ka kaayong dako. Oo, ayaw yun mo pagkuan. Kay daghan ko'y nahitabo ing ana sa Maynila, sa kuha kay magpa-feeling pud lagi taraw ko, feeling pud taraw lagi sab ko na dili inosente, mao nang nahitabo. Wa na hinuon ko nakatanggal sa seatbelt. So guys, I hope na nag-enjoy mo sa akong real talk kay ako nakarelate gyud ko ani kay ako gyud yung story guys sa katong niadto ko sa Maynila. Mao nang guys, kung adto mo Maynila, dapat gyud na mo istorya gyud ka kung unsa imong wala na hibaw-an kay labi na imong Tagalog muna ra. Tapos dili ka kaayo makakuan, pangutana taman sa kuan, ayo pagkuan, pagpabaga og nawong. Kay kung magpaulaw-ulaw ka, walay makuha nimo ana. So anyway guys, maura niya akong vlog na ma-share sa inyo ha. Thanks for watching and like and subscribe. Don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa next video natin guys. Bye guys!